Hunong, ayaw paglihok. Kung di ka gustong na daw tabo ni mo, tumana ang akong mando. Iisa ang imong kamot. Ang duha ka kamot, ikiay ang imong hawak. Husga jud og kiay kanang hataw. Sige pa, kiay pa. Guniti ang imong dunggan. Aw sayop. Guniti ang imong wala nga dunggan gamit ang imong tuo nga kamot. Guniti ang imong tuo nga dunggan gamit ang wala nga kamot. Kana, very good. Magpabilin ka inana ha. Ikaduha na kong kabuhat nimo. Guniti ang imong tuhod. Ang duha ka tuhod. Ikiay, shake ang imong tuhod. Shake pa, sige pa, i-shake pag yun. Paspas ang gamay. Kaya, sige, paspas. Hunong, tulid og garog. Tulid yun ha. Naa kay itlog. Guniti ang imong duha ka itlog. Kiyod. Sige pa, kiyod pa. Mura mag first timer. Kiyod pag yun. Pusgag yun. Ana, very good. O, atubang. Ma'am, unsa may usa, ma'am? Sisa. Imo man kong gipakiyot-kiyot. Ma'am. Uy, ngano ka kinsa ka unsa may labot na ko nimo? Ganina ra ko dire, nagpractice ko sa ko ang script kay mo audition ko. Kuyawan mo Audition ko, sa mama. Drama sa radyo. Ay, drama di ay. Ay, sus, ma'am, nakurbaan yung ko, ma'am. Hindi na kulbaan ka unsa may labot na ko. Iyo man ka. Hunong, ay liyok ni suning tusking ko, ma'am. Script o kita ka. Script, wa ko'y pakini mo gano ka dira. Yeah. Kurbaan ko da. Script di ay. Huh. Ay, nabuhi po yung taong ko.